Daigon ta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, ang kalibutan karon giharian sa garbo, sa kahakog, sa kasuko ug uban pang mga sala. Atong iyampo nga muhari unta o kitang mga katawhan sa Dios maningkamot sa pagpahari sa gugma, pagpaubos o pagkamahigalaon sa Ginoo. Ang atong mga benefactors and donors usab atong iyampo kanunay nga sa ilang pagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning mga slots para sa atong proyekto. Hupngon sad sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na bayawon sa Ginoo si Elias ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos, nagpanaw si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Unya si Elias miingon, "Hangyoon ko ikaw sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo sa suba sa Hordan." Apan si Eliseo miingon, "Samtang buhi ang Ginoo ug ikaw, buhi usab, dili gayud ako mobulag kanimo." Busa nangadto silang duha. Kalimaan katawo sa pundok sa mga propeta, nangadto usab ug mibarog sila halayo kang Elias ug kang Eliseo, samtang silang duha nagtindog daplin sa Hordan. Unya gikuha ni Elias ang iyang kupo ug gipilo ug gihampak niya niini ang tubig. Ug nabahin ang tubig ug milatas silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo, "Unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo
sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo. Ug si Eliseo miingon, buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom. Ug si Elias miingon, lisod ka ng imong gipangayo, apan kung makakita ka kanako, samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman. Ug samtang nagpadayon sila paglakat ug pagsultihanay, sa kalit may karwahe nga kalayo, nga giguyod ug mga kabayo nga kalayo usab, mipataliwala kanila. Ug si Elias gibayaw ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo ug misinggit siya, amahan ko, amahan ko. Ania ang mga karwahe ug mga kabalyero sa Israel. Ug wala na niya makita si Elias. Unya gikuha niya ang iyang bisti ug gigisi niya kini sa duha ka bahin aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog ug mibalik siya pagbarog daplin sa Jordan. Unya gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug miingon siya, hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias. Diha-diha nabahin ang tubig ug milabang niini sa Eliseo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pagkadako sa kaayo, o Ginoo, nga imong gitagana lang kanila nga nahadlok kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita sa tubangan sa mga tao. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan, gikan sa daotang laraw sa mga mataron. Gipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy-anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Higugma ang Ginoo, kamong maunungon kaniya. Ang Ginoo nagaamping sa tanan nga makanunayon, apan nagbalos
kanila nga nagmahitas-o. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigod ng Diyos, alleluia. Pagdaigod ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himuak kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himuak kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kon magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskinas kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kon magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom o panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Atong tubag sa Salmo Responsorio nag-ingon sa to, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Lingi ay mong tupad.
na malipayon ron imong kasing-kasing, na malipayon o bugat. Daghan ra ba kay mga tao karon nga bugat kay kasing-kasing. Niya kung kininang atong kasing-kasing maoy mo bugat, porti nagyong dakuas problema. Way kwarta nga ika hulip aron mo gaan ang imong kasing-kasing. Wa say tao nga makapagaan ana. Gabantay mo na mga tao nga magdepresyon, bugat na kay kasing-kasing, na stress kayo sa iyang bati nga emosyon, imong tambagan, singhaga na noon ka, imong taga-agbutan, ilabay, manghagis, di na makontrol. Nga naman, kay ang kasing-kasing, wa malipay. Kinsa ra gyud makalipay sa kasing-kasing ang Ginoo, kay siya may naghimos atong kasing-kasing. Karon daghang kitag pamaagi na ay mga psychological way, mga scientific way, na ay mga therapy, magtherapy, na ay parihab ang mga tao kay para kuno maayo. Aw naman sad nooy matabangan. Pero kung ang tao gani nga imong ipaterapi aron maayo sa iyang depression, sa iyang addiction, unya dili niya sudlag Ginoo inig human, igo ra siyang ni gamit ana mga scientific approaches, unya dili niya sudlag Ginoo inig human, oy matod pa sa mga panultihon sa mga psychologist, ni-relapse. Ni-relapse ba mo balik? Naidaghan akong kaila ingon ana. Niya mo grabe para ba hinoon? Kanabitang moagi kabuutan. Niya balik ang kabuang na mas grabe pa kabuangon kaysa katong kaniadto pa. Gitag-ana na sana ni Kristo, ingos Kristo kanang yawa inigbiya ana sa imong kaugalingon, magsuroy-suroy ra na siya ngadto sa laing lugar nya human makahuna-huna na siya. Ako tong bisitahon pagbalik ang akong gibiyaan, inigbiya ni sunod niyang kakita limpyo na nya way gapuyo, mangimbitar pa kunog laing 7 kayawa tong yawa, mubalik sila puyo dito adto pa sila mag-enjoy. Muna mo grabe kuno ang kayawanon sa maong tao. Nya unsaon man pagpasulod ang Ginoo sa atong kasing-kasing, kinahanglan mulaom tas Ginoo mismo, or anha ra kita mulaom sa Ginoo. Ang ato bang kaning mga pangandoy sa kinabuhi, di nato isalig og tao, anha nato isandig sa Ginoo. No na kamong mga ginikanan, ayaw na mo paghuna-huna na kamo maoy paglaom sa inyong mga anak. Ngayon rabadayon mo nga, sus di yun mahimo o mamatay ko karon, kay unsaon na lang ni ako mga anak gagmay para ba ni unsa na lay kaugmaon ani. Mao man ginay sagad niya ang mga ginikanan sad moingon sad, kining ako mga anak, ako gining paeskwelahon kay maura gini among paglaom aron mahawas bis among kalisod. Samot na gid noon. Labi nagmatukhang na man. Lusno ginang imong paglaom. Kadiyot ra kay na. Suroy-suroy. Gahapon ang ato mga PYCC nag-outing ambot. Musta ka to, wa ba ka to yung mga yawa-yawa ato ilang gibuhat, takibaw ato kung sa to ilang pambuhat paghuman. Karon na sad kuno, ngato na sa mga sakristan, mong outing na sad kuno, wa ba kani magunay-unay ra ni mga kanahang dagko. Nya, may untag mga buutan ni sila, pero naay uban mga buangon. Gamiton pa ang simbahan, add to me, serve me. Ang ginikanan sa taon dito, akong anak, salamat in taon kay ni serve gyud.
Hay naman imong anak, o palagi mauli. Ato ani serve. Serve. Dangtag pila ka buwan to ana galuspad na gasuka-suka. Mao ni resulta sa imong serve. Ana, pasangin lan pangpari usahay. Nga buangon. Mao na laom sa Ginoo. Og saon man paglaom sa Ginoo, di ta mangandoy sa mga pagdaig sa atong isig katao. Magsigi ra gid tag buhat og maayo apan dili ta mangandoy nga daygon. Muna sa atong kaning unang part sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, himua gyud ang imong mga tulumanon sa relihiyon, kaning atong mga works of mercy, kaning atong piety, kaning prayer, ug uban pa natong mga practices dinhi sa atong simbahan, himua gyud sa tago. Nga dili man ni matago kay naa may social media, di naman gid ni matago kay ato man ning gi-announce dinhi nga pamalit mo og slots. Ang ato na lang unsa man dili nato pangandoyon nga daygon ta. Gilingay mong tupad ning naoki ra nimo dili ka ma-recognize. Yeah. Nakanabang dili ka matagad ba? Baliwa ra ka okay ra nimo. Narabasay ato makinaiya, masuko gid ta, dili matagad. Kanang agi-agian lang ka ba? Ikaw mo ay naghimos mga butang nga maayo, nya dili ka i-recognize. Ang i-recognize kadto noong gamay ra kay nahimo, nya ikaw wa ra ka pasalamati. Oy, masuko mo ingon dayon, wa moy ayo usab pay layog nato ani, usab man na silang kitar may sugoon, nya di pagyud ka maong mo pasalamat. Hala, patay ka diya, ma-stress na ka na. Ang imong kasing-kasing mabugat na na. Kaya nga naman, naamang ka nilaom sa tao. Pras na ko, mulaom ko aning mga ato mga nag-serve din sama aning mga sakristan. Oh, may lang nagting outing, daghan kay na sila, pero ting serve dire, magkabuang tagpangitag hain ang sakristan. Mabuangon sa na sila. Yan ako mulaom diha. Na. Dagko ra ba sa nagkaon usahay. Ano nang makaingon ta. Di na lang ta mulaom. Mo serve na lang ta. Mo serve. Ana, pagkanaan nagmaayo. Ana, aron nagko nagdali. Anhata mo laom ana mga PYCC. Kanang mauna ato mga ashiret dinhi. Nga naagi panahon ang ato intawong mga luwa lisod na ba niglakaw uban mao intaw magsigig sinya-sinyas diha kay wa nay PYCC ambot og hain wa kamata ano man kamata sigig duwa sa cellphone sigig communicate anang ilang mga ka-berks diha sa social media mao na nya mulaom ta na. Oh, ayaw diha sa Ginoo, diha laom sa Ginoo. Nasa uban nato dinhi, may kay mo daig-daig nato, daig-daig ana nya taklahaw lang, libakon ta, pasingitan pa ta. Ang nana ba? Masyaklat tagkalit, ganong iya man ning gibuhat nga may man tatag relasyon niya. Nganong mao naman ni iyang sinultihan? Wa mga buangon kaistanan. Ayaw gyud laom anang tao. Kaysad mong laom diri nako. Laom sa Ginoo. Mao na og maglaom na tas Ginoo, malipayon ang atong kasing-kasing. Ngano man kay ang Ginoo di gyud mo sa likway nato. Ang tanan natong gibuhat maayo og dautan, giiya ginang gimonitor. Bisan kadtong labing tago natong gibuhat, iya ginang gimonitor. Nya kung iya ganing monitoron, kung nagbuhat tag dautan, automatic tagaan day tanyag signal. Unsa man, mahasol ta, mahasol gyud. Wa gyud dautan nga buhat nga dili makahasol sa kasing-kasing. Sama anang kamo mga gidikanan, makasinghag mo sa inyong anak, inyo pa ginang mabuyboy. Muhilom ng inyong anak, muto ang luha. Ikaw nga nagyaw-yaw, unsa imong bation? Uy, mahasol ka. Bisag magpakaron ingnon pa ka nga. Una,
Anak pa ka, isog-isog ka, pero ika na lang usa mo, anak, Ginoo taon, hilak ng taon to akong anak ko. Anak. Kamong mga asawa, yaw mo sa inyong bana, sige mo pangasaba, tanawag mo lakaw na, masulubon kay naong, mahasol ka Labi nagdi na mo uli mga tulo ka adlaw, magkaratol-ratol ka, mura dyan kag himungaan, nawadag piso. Magsige kag putak-putak, magsige kag yaw-yaw, magsige kag pag-check up. Da, nga mo sa itong imong yaw-yawan. Ikaw niya, padiruan naman mo balik. Nakakita to ditong pahulayanan. To amay dito silingan nga di mo yaw-yaw, magsige rag ingon, I'm just here for you. I'm just a text away from you. Patay ka diya. Hasol ka, mahasol. Muna, laom sa Ginoo. Kung tanaw nato ang atong gibuhat nga maayo, wa sukli og pasalamat, okay lang. Kaya ang Ginoo nakakita man. Mupadayon kag buhat, of course, padayon tag buhat. Insultuhon ta dinhi, sigihan tag himog, istoryang bati, sige lang tag buhat og maayo. Nga igabot sa panahon na manginahanglan na sila, magbutan-buutan na sa request na to. Pader, pwede ko ang pader. Ibo na sa tagaan, ighuman na sa animal ng parian. Sige lang yapon tag buhat. Total, Ginoo may nagtanaw. Di ba? Di man ang tao, nanibitang atong sigig baligyag slots, daghan kay nalipay aning atong pagpamaligyag slots, pero daghan sang nagyaw-yaw, magsigig ingon, sige balik-balik anang slot, sige balik-balik anang slot, wa na lang gini pull iprem, hingwarta gyud kay ning parian, naayoban ingon sad, nimbam kay nang uban ron diri sa tuan na sad slot na sad, sigutan na sang slot, giling nga imong to pading na malipay kag maghisgot og slots father ina kono karong Sabado June 22 maoy akong ika 20 years sa akong pagkapari sumad sa among ordinasyon niadtong June 22, 2004 so 20 na katuig akong pagkapari lipay mo sige magmisa ko dinhi alas 6 sa gabi pero kaming kabatchmates kuan mami kabuok 11 sa dinhi sa ato sa Liluan tulo mi kabuok dinhi Father Morphy Sarsunas nadia sa San Fernando El Rey ug si Father Edgar Sondo ug ako nya tuas Danau Father John Almasol naas Basak Mandawi Father Lito Peralta tuas sa kaning sa Lahog si Father Jojo Aquino tuas Talisay Father Roger Piloton na sa Seminaryo Mayor rector sa Seminaryo Mayor namong usas kinakusgan na classmate si Father Mar Balili na tuas Minglanilla si Father Roy Bukag niya tuas sa Asturias Santa Lucia si Father Christopher Amoris niya tuas sa Santa Fe si Father Dave Villasiran pari paming 11 20 na katuig daghan mig nabuhat daghang tao nalipay namo daghan sang tao nga nagsaway namo mupadayon pa ba mis pagkapari o dili padayon mi wala usay sawayon mi usahay ang musaway namo amo ra sang igsuong mga pari nasay uban mo daig sad namo sige lang kita ani kay ang importante ang Ginoo nya kamong mga nangalipay mo celebrate mo kuyog nako kamong dinhi territorial parishioners o kamong mga online parishioners hilom na lang san mo pahalipay nako nya kay bawo naman mo unsay makalipay nako dili ng pagkaon kay niya nay daghang pagkaon dili sa nang mga gamit nga sinina bisag gani ka ng cellphone mga gadgets di na ko malipay ana bisag palitan pa ko ninyo kanang kinamahalang sakyanan di na ko malipay ana unsa may makalipay nako unsay makalipay nako
ang pagpalit ninyo og slat. Kay nga naman, mas gihigugma nako ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Mao na kung atong hatagan ang simbahan o mga kaayuhan, mao na nay akong kalipay. Kay tungod nining akong gugma sa pag-alagad sa simbahan, gibiyaan ako, hasta akong ginikanan, masakiton, paralyzed, akong maguwang paralyzed, akong mo'y breadwinner. Ginibiya ako atong 1995 sa among balay kay Musod Seminaryo. Gibiyaan sa nako akong uyab nga magminyo on tami atong tuiga. Guwapa kay akong uyab ato. Buutan pagyud. Diyos noon pagyud kayo. Pati ano guna eh. Biyaan ako. Biya pa ko sa akong trabaho ato diha sa Land Bank nga nag-acting nako ato assistant branch manager. Biyaan gyapon nako. Tungod aning gugma nako simbahan mo na ang ako girong nakita ang makalipay nako mao ang simbahan nga monindot. Ning kamot kita diri nga atong panindoton ang atong simbahan, dili lang ang atong mga buildings, apil na ang atong katawhan. Mao na kamo wala palit yung slots, kamong tanang nalipay palitin ninyo yung slots atong SBF dag wa 500 man para ni sa atong kumbinto. Dako pa kay atong bayronos kumbinto sa atong mga contractors. Palit lang mo 500 karon pahalipay ninyo sa akong pagkapari niya sa ato sang kuan MHD tag 1,000 man na. So kung kamong na ay 1,500 kamong tanan nga nalipay sa akong pagkapari niya naamoy 1,500 ipalit rago nagslat karon di ba bang akong kasing-kasing magulpot-ulpot gyud kalipay labi na inig-announce nato diri nahurot nagkahalin ang tanang slots astila ninduta nya dili ra ako'y malipay kahibaw ko ang ato sa mga contractors ang mga tag-iyas yuta nga ato pang bayranan malipay sa nagmaayo makaingon sana dalaygon ang Ginoo kinsa may nakahimo ana kita nga andam mutuman sa sugo sa Ginoo nga dili na magpangayo or mangandoy og baos nganuman kay nilaom ta nga ang Ginoo mao gyud mohatag sa tanan matud pa ni Kristo ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat sa tago muganti kaninyo apan kung magsigit tag pangandoy nga kita gantihan pasalamatan daygon sa atong isig katao matud pa ni Kristo, wa na mo'y mapaabot dito sa langit. Mao na si Propeta Elias, sikrito siyang misakas langit. Ningon siya, ayaw kuyog nako, pero si Eliseo ni kuyog yun. Gitagaan sa ni Elias og share sa gahom sa Ginoo. Nahimo sad siyang propeta nga bantugan si Eliseo, pero gihimo ni sikrito. Why nakakita? Why gipas si garbuhan except sa mata sa Ginoo nga nagtan-aw sa tanan ug nagmonitor sa tanan. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita nga mapaubsanon ug mahigugmaon ngadto sa atong Ginoo nga maoy tinubdan sa tanang mga kaayuhan. Muingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan matinud-anong mutuman sa iyang tahas o misyon sa pagbag-o sa ingon si Kristo sa tataw masinati sa tanang tao magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian o mga relihiyoso makugihong musangyaw sa Ebanghelyo pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan
nga ilang gipanaarang alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo, makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios, pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Dios among amahan, tinubdan sa tanang grasya o gahom, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggiatan, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumino nga amot sa yuta, ug ginaman sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanong sa kalagalang kanang. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoong Dios niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig,
Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan, nga
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ang ng kalawat, kanimo apan pamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. To sing his praises, magnify the Lord.
Magampo kita o Ginoo kining Eucharistia timaan sa kahiusa makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung ganti, divine rewards. Niya mahitabo ra ni kung ato giyong ibutang ang atong paglaom diha sa Ginoo ug magbuhat tag mga maayo nga way pagpangandoy nga daygon tas kalibutan. So karon sa atong pagpamalit og slots atong tagaag mas meaningful nga emphasis kamong tanan nga nalipay ug nagpasalamat kuyog nako sa akong pagkapari. 20 na ko katuig sa pagkapari karong Sabado, June 22. Ala pamalit mog slots. Ang atong SBF dag 500 pesos nya kung gusto kag challenge na ani siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. Nya ang atong MMHD para ni sa ato ditong Kapilinya di Fatima tag 1,000 pesos. Nya og gusto sa kag challenge na asay 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos. In reference ning maong challenge sa akong ika 20 years sa pagkapari. Kay gidedicate man ni natong atong pagkapari sa mahal nga Birhen Maria. Mao na tinabangay lang kita ani. In short, kung naamoy 1,500 karon, ipalit dayog slot aron malipay ang kalibutan. Mulambo ang simbahan niya makadawat pagid taog ganti gikan sa atong langitnong amahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba